Di nami mga bay diri nalagbot mi diri sa Mactan Plains. Dinhi sa unsang lugar Mactan Plains sa kuan. Mactan Plains diri sa Mactan. Diri si Bay Gingging mo ni ang sigig tan-aw sa akong sigig sabsab og dahon. Hasta iyang mga anak. Tara human nami kuan siyang mga anak. Pa siya kakaon. Di mapay pag-abot nako kay kanang kuan na man ko bisita pud on the spot butong bisita gihubagan sab ko. Kay wa nag-message nga mga rin na naligsik na. Dera akong mga tropa tropa. Ako igsuon stohod. Ay sorry. Ako igsuon ni. Ako ning mga anak. Dera akong mama. Ay, tora na bukulan. Akong mama sa tuhod in town. Ako more akong madaig tawag. To ako'y nanay ditong bag ate ato. Sudlon. Sudlon tani. Di gwapa kay ilang mga kuan diri mga bay mga balay diri Ako ipakita para makita ang imong uyab. Sige nga ako i-shout out. Kokoy, bay kokoy. Nanguit koy mi sa inyong balay. Dai mong balay manguy koy mi karon sa inyong balay ha. Mga balay diri Mga gwapa man dinig nga balay. Bay kokoy, swerte gikan ni mong asawa kay iya yung gipalit og balay mo sweldo. Kana mo saktong asawa gyud. Dili na maglaag dili mag-shopping dito. Unya inigabot sa balay wisud ang kaldero. Sige. Manulod na mi. Si Ate Yenyen gwapa kay unsa may mulan taw video na ko kato sige ko kaog dahon. Tagas papa. Sige magkatawa. Ako igsoon, maritik. Hi! Ate, kumusta ate? Akong nanay bag-o, diara. Hello, sa Adrinay, nasikat na pag ato. Gihilot ko nimo ya. Chada do kayo imong kuan do tabi daw kuno, chika nimo. Chada kay chikas nanay ba nalingaw ko. Yan sila. Yan ang comment. Chada ha sa chika nanay lingawan ako na minaw Ana ba sila comment. Mangita gyud pigso nya mga. Di ami diri. Si kuan si kisa to isa si Yana. Yana. Diara si Yana ka-cute pang artistahon man imo mga anak bay. Mga parente ni Yam family. Yamilito. Si kinsa ni? Pia Wismat. Pia. Hi, si hi. Daoy mga artistahon man mo Dia ha? Tubig ni Sprite. Ambot lang limo, sige lang soft drinks. Nauna ni sila, diri mo ni nga busog na ni. Busdak na daw ni, Mrs. Ate Erin. Daya sa naman ka busdak na mi, purya buyag, to ara. Di man ako pwede to biyan akong mga kababata in taon. First time pa nakalaag sa balay to sila. Ingko daw long timing man, muwi naman ko ilakaw. Ano dito, makatabig daghan. Sige, di nag-unsa man ka diyan ay naglugaw ka nay? Ha? Lami gig. Ay kung naglugaw imo ko lugawan, lugawan taning nabughat be. Di ara Sige ko. Uy, Pag mama. okay ra gid kay why di mo ka problema. Asa naman to? Ako naging kasalin ani. Ay, may problema ang salin. Sugod salin ko diha, uy. Di na salin. Di ami, bay kukoy sa inyong balay ha. Nanguy-kuy gid mirong adlaw. Okay. Dapat gahapon pa man to. Yan naaman to kuan si Yenyen. Ikaw to be? Na-recital si Yenyen. So, karon lang special visitor taon ni adlo. Naman to kung uyab. Diri na, ali na diri. May taligsi. Oy, hello na lang yung tanan diha ha na. Kalaag tam ko diri sa balay ni kuan. Sus karon pag itaw ni reply si Ate Irene. Nagkuan ko yung reply. Way signal. Ana buta na kung kay tuwa dito ang message. Di ara. Huy, relax lang gud din ha. Ako Panihapon naman ni. lagi ayo karatol na ako kay wa man kanubag giron. Ikaw may nahubagan kay kami giambos. Ako makahubag bitaw ning mang-ambos no. Nya sus to apa. Gagubot pa yung taon ni mong kalakis. Uy, ginoon na unsa naman taon-taan ni mong rakol kita, no? Sige. Di man good. Tikmet ba, or? Way ra sila yung kay. Kuan din mo Di, kagwapa ba? Tulo na daan mo, way ra tulay. Asa man imong gitantang video na ko, be, kini-interview na ko, be. Si mama, sige lang tao. Nya, imong yaw-yawan kasabaan nimo. Hindi kabkab na pud ma? Naon nimo? Pengen siya. Ma kanang
Kanang sa una fan lang kaninda niya, karang finally magkita na gyud mo eh. Ngadeng yan. Pandal sa ano karon friend nami. Kita na maguna sila ate. From Times friend na. to friends. Oh. Oh. Nya basig ma-family sad ta. Eh, basig Dara po si. Oh, narba ko ilitaw. Ah, dili oy, eskwela sa oy, eskwela sa. Eskwela sa oy. From fan to friend to family. Ganahan ka. Ay! Eh. Nami artista dire. Nami artista. Ay sa artista bud oy. Oh, dara. Ako ang idol ko. Vlogger. Ako kasi di kuan, di sabsa bugdahon bitaw. Para healthy ta ba? Uy, nasakit mo gihapon kay. Ningi gyapon lawas. Ning malab-an na lagi pang daro. Sige, maghanap ka. Niya, kinahali na. Isnak na ako. Hala, awan na nakalimtan ng dahon. Alahin na lang na dahon na Saan? Bayan man ako sa nabi yung gawas. Nalimot ako sa... Nakuha na kasi kanina. Dahon di ako Mapay na ko sa dahon. dahon. Tani na lang akong dahon. Dahon saging. Ay, dito. Sharon. Kanina na dahon natin. Ingon to kagabi, palitan tadi kas karbon. Oh, di mga bay, wa man ko kadag dahon, nalimtan ko akong dahon sa Ang isa lang na to, ani. Oh, kani lami ni siya. Ano pula Oh. clip sa karbon. Isa na, kasi puro na anak. Muna siya, muna kagbati gani nga kuan. Bati nga buwak. Eh, oy, muragi kasi dahon lamang. Muna siya. Nya mga matakay pa nga kayo. Bangtangan lang ko. Dilada na. Kasi bangan. Dia atong ipay. Bay koy tanaw lang dia ha, ay kukoy dia. Day spaghetti. Di ay kuan, pasayan, shrimp. My God. Bay, salamat sa Ginoo nakauli na kong Pilipinas, kakaon kog lawas kay dito ko sa Kuwait puro sa gid ulo, puro sa ID. Oh, nya iniha po gusto kong amo. Ato iba-iba may Kung di kay mga balak ya anak puro sa ulo. Oh, dagko nung kay itong uluhan ay. Dagko nung kay ito, di ka mapildi ka na may unod. Di ay humba, no? Oh, mama na. Humba ni nanay, agoy. Pilawan kini humba ron. Oh, kisa gimingaw rin humba dira. Nga, hungitan ta mo. Kumbang halata. Oh, sus, muragi apitag iya ni balaya. Oh, ano yung sa maningana ni? Time sa Kalop. ay, mo ni escalope karing. Kinasun siya niya. Oh, dia iskalupe. Oh, iskalup dia. Silent E. Ako ibo gala. Isa pa, kaliro. Kaldero nga nasa misa. Kaliro. Wait, usong plato dire. Okay na kay sinaw man ang kaldero. Way ito, malimpyo man. May usong plato. Sikatawa. Magiging ginagwi vlogger dai. Sikag ko ibo. Sa na istorya. Oy, pinakadabe sa tanan. Asa naman ang kuwada? Dili kini mawala sa handaan. Oh, pansit. Sige. Oh, manang dito. Oh, ang biko be. Papasok mo ginaro. Kasi mo kini si Karbo. Nagluto na ko yung good food. Oh, di ay biko nga pinaliki. Oh, pinaliki. Hiwa-hiwa na di ay. Sige, magpang-snack na mo pare si kape. Karon maghukad na ko. Oh, may kadnad. Maghukad na ko mga bay. Unsa kay unahon ani? Kurya buyag. Salamat. Salamat sa grasya. Thank you. I bless ang pamilya. Salamat. Maura. Oh, nya imo mang Dili na, sir. Kuya. Ang dahon sa litos, mo nang ipakita. Di ana human na mo primero. Ya atong butangan yung dressing, Italian dressing. Ako, perfect kay na siya. Siya ra kita manag ko. Makinamot na ko oy. Sige, sabon. Kay mura man ni kababata na nako umur. Close kay ba? Kababata. Kay na. Wala gross pa man. Gross na kay ka pa masigi, makinamot lang ko. Nay, dahon saging, nay. Ato lang din ang plato. Bawda na lang sa una. Sige, paghay dili. Ato ka na initon. Initon daawat po na sa danan. Ato ka na initon day. Uy, ayaw, init-init kay bubog na ako. Babalaw ko kay palinaw. Kayo ka na po na ito. Sakura, ayaw ka pala ka. Ay, tayo na yan. Dira. Unya, sige. Wala tay soft drinks. Ay, ba, okay sa na. Ay, dito bigo, para ba kay ka? Sa may ilang tang video na ko. Kato? Ikaw dahon? Eh, cute
kayo. Yana. Yana. Sa iyang papa ko Ganahin ka makita. May kayo nakalaag. Nay, may kayo nakalaag ka nay. Ha? May kayo nakalaag ka ron. Itong bayan na natin. Ayaw! Ako nga nakakain. Gara kasi oh. Ay, Wala ko nga. Mga na ako ka. Magpicture-picture na po ito kay ato. Kay gara. Kay gara-gara ba? Sige, may na lang ba? I remember you. Ilan sa day? Mag-picture siya. Wako kay buyag oy. oh, kung ano pa ni, kanang wag ginikat sa alagang alubira ganiya. Dagan na lubira. Uy, mga hanta ninyo mga bay ha. Di ay pagkaon dinig daghan. Daghan ni. Daghan ni sila banda, kuya. Sila, mana nintan. Patuyoy na to bangko. Ano man na. Ikaw ni Erin, di ka mo. Ano sinam na mo diri ta Erin? Uy, dapat uy. Dito sa ron ako Dumaan ka pipipingo dito. Ini kahuman no lapag yun. Oy, kahuman oh. Wala, Ginoo, hugog man kata. Eh, gigipakita aning nakablo, nakahilo. Kaya na. Mapuno ni kusina ko ning kuwan Wala lang na, anak. Oh, lami ni Ron unya na, kaon sa diha. Unya lingkuri, dirahi. Tindugan kami. Tilawan ka ni kumba ni nanay. Ah, mama ay. Mama nang humpa na biyaan. Ang ngano Ang kami humpa na ana? biyaan. Uy, lami na lang ko. Uy, ba? Bukang mo pa nang Ano isalo. ganing ka na? Oh, mana pwede na. Kapagtagayin mi kay uto man takataod ani ko. Ay, okay ra na, way problema. Diara mga bay akong pagkaon, hala, birahi, chatchahi. Oh. Bye. Bye Flor, di ami diri ron, mong wa kita rong adlaw. Ha? Oh, yan. Ay, di magkiat di ah, mayabag na ilang sista, bata ka kalabus-kus. Uy, lami kay iskalog. Nagtaksay kayo. Dinirang ko mag-atubang ninyo ha kay. Maawa ko dito. Mga unta. Lami ang iskalog. Hmm? Ayaw, mas pira eh. Ay, di magpasalikod ang usa. Lami ang iskalog, lami. Ay, husto na ni Nay. Tingnan. Balik. Lami, Kana diha mga violin man na. lami ang mga kuan day ni. Siya niyan kay Juan man. Nag-violin ka na. Mga music lover day ni sila. Ah, yati good. Oh, naghinap ng banda. Oh, banda dito, banda dire. Rubber band. Ang papa ane, maay matungkanta. Yun, mga tatayin. Kisa may mga gitara ninyo. Siya. Sige na. Mga talented man day ni. Oh, akong kamanghuran. Kuan kanang Stay ko di INB di Laila. Kanta tag di Laila. Violin niya ha. Ah, bayan niya. Nga, kamaayo eh. Nga, ang ba ninyo da? Nga, salamat kayo sa tagbalay, sa pag-invite. Oh, nangulhi. Sige na, gulhi basta na ha. Lang. Laulahay sa panon, sige lang. Basta nakaare. O nagkapalit sa kita anak. Uy, mayabag na ibalik. Ayun may si Injil ko, ani si Injil sa kanang bayulin. Ayaw tulo kay mahal kay ng bayulay, baka pa ipalit ron. Yun. Usara na kalutuan oy. 3-5 ra man na. Nagkuba ka na. Yun, 3-5 ra. Uy, girara man ang 3-5. Gabi na magkinabkab na ko. Sige. Usara lagi kalutuan. Sa kalukan, puhunan pa. Pilaplinan ba na puhunan? Wala na gustunan. Bayad na luto. Sumay tao. Oo, lagi. O kani siya magluto man pud ni siya. Ang ba may luto? Sa sari po na lutog biko, lutog puto, butog lutog. Isa, nagbiko.
Good. Yan ko, kami, good ko. Kamu, mo classmate niya. Foto na ka na. Dayon, asa man yung may baligya? Naray lang mo, word ako. Siya yan ako, galilain ko na yung word. Makaplagan lang. Unsa lang yun? Mga snap? Nya, nagplano na po ko magbaligya ako halo-halo kay hapit na matinginit. Oo. Ako ba? Labi ako dito. Tubig lang ako ba kanang di bugnaw. Ano di bugnaw? Yung kamera. Paliho. Diin man ka nakapalit anak. Akong silingan. Pinahan bi ako. Nakana na ang nakita ko siya sa kuan. Barato man sa online pero dito man kaigon sa kuan sa unsa ni bayad sa delivery ba? Kanang kita siya naghuhuwad ko ba? Di akong Asay, gipalitan. online dahil. Kani sa online man eh. Ay nga na, yung guru dahil. Sila mapindot-pindot Sila na lang. nagpalitan eh. Patindog na niya isa obra. Dai, pagkatawa ko ni Iron, islit din siya diri. Kung siya abi niya automatic mapaw. Ayan, nakaligo. Kaya di na siya kaabot Nakaligo siya. Siyawir mo noon. Nakaligo ko bitaw nang nabasa oh. Sa taas. Salad na lang. Kaon ha. Dek ko no baboy. Umba. Yo, nadali rin yung basig nato yung order. Dili dai, kamay lagi ka. Laki ang lagi. Piye, nadali rin yung piye ako na. Dali. Uy, dumug kay dili ang Kami na sa kabrita, ito mo. Look, ay barko. Say barko ganyan mo speriyahan. Yan. Ate mo na barko to. Mukuan sila, masyagit sila diya kanang magkuan. Labiyo birthing sa baa din hi. Ba? Ayan, dahil na gasluyo. Wala na maligi ang kasada no. Pista man karon na. Kahap. Pila naman nakadlaw sila. Mga basig ulma. Aw, naka na sila mga 1 week. After sa Kami naman kaang dito. Oh, puro dili ganun ka ang. Daw ka ang. Nabito. Na dito ang katubit ang torta tenin. Ngagilan sa isaw. Aw na. Na pero ako pila binigyan nila no 25 na ko nadaan dito. Dami ginawa siya. Pila kay baligyan nila maghapit daw ta. Maghapit daw ta kay. Nakoy na Ako ni nagkuan. nakoy nagustuhan ko tong mga pitig bitaw siya para sa kuan ba. Kanana ko pila. Kapin ba sa unsa? Oo. Ito. Dai dili magsigsugding daya nya wa kay kaon. Lukon ka ron. Dako. Hindi na siya mukha-usod, ani. Ay, Makauntag ko ay. oo, ana, sige diha. Kaon mo gito. Dahil ka ng kuan ti Ay ay nag-dress kanang na kami nagtang Karing dress. karing Sa banya kuan ba? Kana ka dress. Kani guntan niya. Ito. Latito. Nanguna sa siya kamot. Ano sa ko kay. Pusing na ba kay Oh, tarin ka dito. Di ka guys eh, nagilot na ko ba? Ah, tutong kuan da yan. Ay, love life lagi niya. Lagi. Tanaw ni mo na. Mo dito eh. Dagan nila comment eh. Di nga ulit kayo mong kuan imong storytelling mo ba? Nakapunta ako dito sa ilot. Ako, Pagi na mabihin. Ano ni mabihi? Oo. Ako pang ngiti Kita pa yung first time ani. Pero Di kay abi na pug napa ko yung anak kay akong manghod maghimuhimo man ang kuan dire. Kay chef pag na akong manghod laki. chip hay. Ya magluto-luto man siya. Kasawari dire magluto-luto po siya te. Ya minsan piti palit ko na magsalad ta. Salad jud ni. Kaon day. Mo di ka mo kaon day mo rin gingong nga. Nangumbira na pas mo. huwag yun. Huwag kita wala yung sudan. May isda o ta- Wala na kalaga na ning sudana nay. isda o ta- Di na pwede ina magipalit. Nya wam di kay uling. Okay ra kayo eh. Ingon pa ko ging, wala na lang ko ging sa tabangan. Wa may namaligyan uling dirti oy. Mo nakalisod Gusto pa kas gawas. May nakalisod diri dapit. Di pwede maligya dari. Ah, pwede ka mamaligyan pero susunod. Diri lang.
Ano ka magtawag ng groceryhan? Pwede. Stand din. Mga shelves. Pwede. Oh. Uy, sa manig, sige pa ni. Naa, si muli ko. Baga. Sana lang likod na to na or likod sa kabaw. Eh nasa. Taas-taas naman ni, mag-bye-bye na ta. Kay nahawan-hawan naman po akong plato. Time siya, ang ding-ding. No, hawan-hawan na mga bay. Day humba, day shrimp. Kakaon na gitawag lawas di Pilipinas. Eh dito puro namang yun ulo. Di arabay kukoy. Yan, nangoy ko ito sa inyong balay. Ito aray mong loving wife. Oh, sige. Laban lang diya ha, bay kukoy. Malag ka sa banhay. Ah, balag kasaban sa mga kauban. Sige, pailob lang yun. Kapag dito eh. Kaya, bulahan man ang magpailob, magpaubos. Ay lang yung sukol, kaya hunahunahon na lang itong pamilya, di ara ba o? Pag-hi sa Diyos imong papa kukoy. Maabot na ba ka papa ba? Ang malang tao, mana? Ah, gwapa ra ba kag kilay? Ako nang kwaon, ako'y balin sa ako ah. Di ara, sige, bye-bye na mo diha, kay magpaalam na ta. Bye-bye! Bye-bye! Kani, gwapo oh. Lami ang kandiis. Oh, di ara, bye-bye na bok. Duta bisihan ni mo. Maragi gwa ka sa kasimana buyag. Oh. Sige na. Bye-bye. Ingon ana ra mami bang nilaitay rami.